Uy! Dili na ana! Salamat. Ang init na gid maglaban ako ani. Ay, init na kayo. Tagdi na na mo ulan eh. Pasan ako ni eh. Kasi kung ano, kalit na ulan ba? Dapat, hindi ko ulit arong eh. Isa man yung dugaya, mapuno ano eh. Gaawas man eh. Injay ka! Wala man siya nakadrain oh. Aya! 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 Shhh! Uy! Aya! Uy! Aya! Sumukas na gusto pang, uy! Ang washing dito ba? Ikaw lang sa nagamit na to? Oo, okay na sa gamit na Ang to. guba mo to! Abot na to ba kayo? Oo ka ba nun, naglaba ko kayo na, nahurag yung sabon, kasi nalaga sa tubig. Ka. Saan ko na ako paglabaan eh? Sayang ang init ba? Naguba pag ang washing. Ito ko ang problema ni Karon eh. Ay, kaganda ko sa problema. Karong adlaw siguro murag ako sa tanang tao diri murag ako ang pinakadakong problema ba. Sayang kay kadlaw. Nya, daghan kay tukong labunon. Ay, asa mo kumita ni labandira ani? Ay, napay aya, ang anak nga. Asta mo pong tamara, sige nagkatulog. Ayo. Oh, sa to ah. Boss, kanang pabangita ta og trabaho boss ba? Nya, kabalo ka magagbas. Nagbas sir ako kabalo sir gamay. Nya, kabalo ka magpaligog mga ero. Kabalo kay sir gamay. Nya, kabalo ka manglaba. Kabalo sir gamay. Oh, sige, dawat na ka. Dali na, Dawat dali. ako, sir. Oh, Dako ba di? dali. Tagasa mo tayo ka doon. Bukit mo ko sir. Oh, sige, dali na, dali sa doon. Nga akong suldo na sir. Unsa to pa na sir? Ay, gamay lang pod. Kay kabalo makakagamay. Di, gamay lang pod. Ay mao day na sir. Oh, sige na, dali na. Gamay raman pod akong ipalabasin mo ha. Sa to pa unta ingon na ko dako sir. Oh, kung di mo kagdako, kana magkasinabot patana. Ah sige lang sir basta makatrabaho lang ko sir. Oh, sige, dali na, dali. Kini, problema kay ko ani kay naguba ang washing. Tapos ako labunon. Mo na akong labunon gamay. Ah ay wala Oo, problema na sayang boss. mo kung adlaw god. Mo nang gusto na ko ba nga mahuma na siya karong adlaw ha? Wala problema boss. Pero Kabalo, sige, diri butang sa nimo mga gamit diri. Diri okay na dito boss? Oh, diri lang. Tapos ang imong sabon. Ari ni surf diri oh. Surf. Baka naman So, day ko ni bossing day. Asa to? Lah. Atong sabon. Asa na tong sabon? Ay. Ha, baan ako eh. Hindi ka dili day. Pinakog ng waka. Ay. Ano na ba? Aya. Nak. Palit sa soft drinks sa tubig kay magmirinda ta. Aya, palit sa dito soft drinks. Katong litro ha, nako. Nakabolt ba tong mga kwarta dito no? Kabalo naman kasi password sa akong bolt. O kung dili, kung ano kag-check-in dito, suratan na ako. Kaya para magdatay kwarta sila. E palit tong soft drinks sa litro kay painom mo to ning bagong katabang. Papa yan. Sila ko dali. Sila. Noy. Noy. Psst. Unya na mga unsa ta? Boss? Dali, magmirinda na, mirinda dito. Gutom ko dali. Mirinda sa ta. Pilit na, boss? Oh, dali na. Sige, boss. Oh, dali na. Bako lang kayo ko ng labagan ni. Marinda din nga ni sa syudad no. Sa ta kay gutom na kayo. Dali ka, pikas na yun. Dali ka. Isa na pa. Bago nang katabang na to. Tabang ko na. Oo. Anong Ay. ulot na? Di na mangutan na kay basta kay naguba mo ko ng washing god. Abot, yun sanay mo tong washing man. Kay kabalo mo daw sa gamay sa mga trabahoon. Di ko na ako siya, gidawat na ko siya diri. Noy, kaon lang dara noy ha. Ayog ka ulo noy. Wala lang dara noy. Kinina ko kay di ko ganahan ng litro sa lasa ana. Palog sa ko kuha tong kanbi. Tong abridor ani. Pang. Oh, sige. Oh, unsa na boss? Ay, kuha ni siya, mo siya pakabmo ni siya diri sa syudad. Mo ni pakabri sa soft drinks. Oh, Oo. grabe hiti ka na diri boss no. Awat na awat. Oh, Look! pre di ba? Oh, Dili, ikaw. oroy. Ay inyo ano ning duha. Ikaw kay mo takot mo kasi ikaw naempre. Now. Uy! Dili na ana.
Gini nga na ba mo, boss? Ay, dili na siya. Ang kinlang. Pagtansan. O kung RC mong ingon. RC, baka naman. Ano na siya? Oo, ana. O, tuyo ka lang siya. Tuyo ka. Maapuri naman sige ha. Oo. Diba? Ay, ano na siya? Oo. Ano na din siya tayo? Boss? Oo, dito niya nagriyan po. Uy! Sama naman nga mo. Iduot imong kamot, tapos mangusog ka. Oo, tapos nagbrain mo. Igoot ang Oo, kamo. iguot, tapos ituyok. Ituyok. Oo, Ah. sige, sige. Ay, dili! Ganun ikaw may mo tuyok. Nahulog ka na ako pinag-abre. Grabe, high-tech ka na dili, boss. Ay, Sige na, sige na. wala ganun sa among bukid, boss. Sarap pa. Hindi ka diba? Wala balik ang dili. Ano na siya? Nini lang nung. Ha? Nini lang. Ay, okay naman. Hindi naman siya ko. Ano mo ko ang niya dili, boss? Hmm. Taon pinakabulan. Ano nga, gutom na. Sudan? Ala, hot na. Lamat kay boss. Boss, balik ako dito, boss. Manglabas ako, boss. Sige, tiwas na to ka kay Sayang, boss. Kay sayang kay Adlaw. Ako na bahala na diri sige na kay nabog kayo sa kamid nga Wala taga-ugas na sa may diri. tubig ang sudan ni po. Yeah, sige, hatag na to siya. Suman naman ha. Urot man, urot man niya. Ah, tubig lang ko eh. Okay ka na lang. Ay, salamat mo managyod. Bali ang day matrabaho ni Judy sa ilahan day. Ano din sa syudad day? Ay, thank you. Boss. Boss. Hoy, siya to. Ah, boss. Kanang kuan boss ba? Ang gilaban ako boss, manahuman ako laba. Oo. Nya, gihalay na ako dito. Kulang man ang iyong halayan dito eh. Karang di masakto tanang mga sanina dito akong ipangbutang ba. Ay, mali apo din ako eh. Sige, dahil kalimot ko gatag si mo na ari hangir diri. Oo. Ay, pang kuan na dito ha. Butang na sa sanina ka para masigo ng mga inalay dito tanan. Butang ako dito ba? Oo, ibutang na dito. Ha? Sige, Oh, boss. sige. Saan ako ni ibutang sa sanina? Wala man yung anay sa mong bukid eh. Grabe high-tech ka, nagigiri sa syudad eh. A few moments later. Boss! Boss! Hoy, gusto na akong pod. Pambis ba ka na problema kay boss eh? Kay. Eh mong halayan ba kulang mangyapon boss? Mangyapon ako na hurot og halay tong mga sanina na hindi pahalay sa kobos, na hindi palaban mo sa kobos. Tapos katong imong gihatag nga sa kobos katong nabutang. Hanger. Oh, nabutang na ako sa mga sanina boss. Ang Sa daga na, ato ka nang wala man nagsigo man. Bitanaw na to na imong gikuan be. Gihimo be. Bili, tanaw na to na imong gihimo be. Usa ni? Ay, di putot sa lube. Ganun eh boss. Tanawa ko na imong gihimo ko do. Mamaya mag-iingon pa. Di ba Ibutang, ibutang gani. Pero gingon ani nimo. Ay pala taga-bukid ka ng ignorante ba? Dili man inani paghalay. Sabi na ko nga na boss. Sus, pataka lang ka, gapalisod-lisod lang kasi mong kinabuhi ba? Nga na ba o? Ana! Kasi tama, magkasya tanan. Kato, dili man na magkasya dyan. Kay, sus na lang. Ay, ano ba kasi mong kinabuhi ba? High-tech ka lagi. Oo. Oh, sige na. Tapos, ang isa pa, anong tawag-tawag mo ko ni mo, boss? Eh, boss, ima pa magpasunod sa kobos. Dili, parehas na taga-bukit, trabahante na po ko dire. Ay! I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head. Ay! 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 Tagli mo uimit eh. Ay, nag-ulan ha? Diya, kabalo ka na nagbas. Diya, kabalo ka magpaligog mga iro. Diya, kabalo ka manglaba. Ha? Sipatat ka na imiinuan. Kita. Sipingan ko ba, sipatat. Boss! Boss! Hoy, saan na to? Ay, boss ka nang... Man. Ang halayan ba? Puno naman kayo mga sanina, oy. Ay, Mga sanina ba? O bang sanina? Wala pa nahangir. Ay, wala. Wala sa pa nahangir. Kaya man, boss. Kabala mo na, boss. wala, gamay. Ako. Yan.